Esta Secto, nagkariya ang pagpangandam sa mga karakter sa Encantadia Chronicles Sangre alang sa usa ka giyera nga atubangon. Natubagsab kagabi ang pangutana kung anong muadto sa mundo ng mga tao ang karakter ni Sanya Lopez nga si Danaya. Ihanda ang aking tagapagmana. Gipaila-ila na si Hara Cassandra sa Lireo played by Michelle D. Buot ni Cassandra nga moadto ang pamilya ni Danaya sa mundo ng mga tao apan wala sila masayod nga nagkaistorya na si Cassandra ug Bathalumang Cassiopeia played by Solen Yusaf kalabot sa kapalaran sa anak ni Danaya. Ang anak niya nga si Gaia played by Cassie Lavaria sayo nga mamatay. Nakita ni Cassiopeia nga ang ikaduhang anak ni Danaya nga si Tera played by Bianca Umali siya raw ang musunod nga tagapagligtas sa Encantadia ug moatiman sa brilyante ng lupa. Nagaban sa isab ang mga taga Miniave sa pagpanguna ni Kera Mitena played by Rian Ramos. Gireveal sab sa episode nga si PBB Celebrity Collab housemate Mika Salamanca si Anaka ang alagang kwago ni Kera Mitena. Padayon natong subayon ang Sangre matag 8 p.m. paghuman sa 24 oras sa GMA Prime.